mga balita ngan impormasyon nga angay hibro ang mga isyu nga kinahanglan aksyonan. Ini pagtitirukon nga nigpapahamtang ipinagihan programa Agenda Ha-8 Ika ng Philippine Information Agency, Eastern Visayas. Igpapalangat tayo ang mga Agenda Ha-8 nga napapanahon ngan sadang pagdagdon. Eastern Visayas, Habagong Pilipinas. Ini ang iyo agenda. Halinyada han mga balita. MGB ginklaro nga waray pa opisyal nga pagtikang han mining operations ha Macarthur Leyte. NIA nga DA nagpagawas han mga naginepekto ha mga umhanan hagin buhat nga inisyal nga pagtrabaho han Macarthur Iron Projects Corporation. Libre nga medisina ilarom han kanan PhilHealth YAKAP Program matatagamdaman na ha Northern Samar. Scholarship allowance nga niba pa direkta na nga makakarawat han mga TESDA scholars pinaagi han E-Wallet system han Landbank. PNP nagdumara hin drone patrols ha iba-iba nga lugar han rehiyon. Paghatag hinbulig pinansyal ha mga former rebels gindumara kasumpay han joint council meeting ha Eastern Samar. PSA ngan MCR Biliran ginpakurukusog ang mobile birth registration ha mga tayaw nga barangay. Provincial PSA ngan local civil registrar ha Southern Leyte naghatag hin mga live birth certificates sa mga kabataan. Pagsalinurog ha National Arts Month formal nga ginabrihan ha probinsyahan Samar. Haratsada Balita pagpadigon han waray nga pinulungan ha broadcast ng digital media igindudusohan UP Leyte Samar Heritage Center. Tacloban City DepEd Division papahalawigon pa ang advokasya kontra teenage pregnancy. Libre nga pangonsulta ha mga estudyante igino-opreser han DepEd ha syudad han Tacloban. Ha News and Information Center PBBM igin pahirani ang trabaho paghag-id ha mga magtatrabaho ipinaagi han TESDA Skills Passport App. Ha istorya panlawas balik kapag usuhan sakit nga flu pag-iistoryahan. Mga detalye hanaton mga balita masunod na. Maupay nga oras makasangkayan ini ang amo ni katulong na edisyon ang Season 2 han Agenda Ha-8. Hinaot-unta na ada kamuha maupay na kahimtang niya na. Ako ay Frederick Humeres. Magmauran man o masira, magpapabili na Agenda Ha-8 nga magpapadangat hin mahinundanon nga balita nga impormasyon. Anamong pagginaot nga unta ada iyo mga pamilya nga panimalay nagpapabili ng paghigugma hinlabihan nga bulan han Love Month. Ako, Steffi Libarios. Tutok permihamon kada semana nga edisyon han Agenda Ha-8. Ngan premi niyo makikita ng Facebook pages ng Philippine Information Agency Eastern Visayas. Ako, AJ Espinosa. Ang Agenda Ha-8 iniyong masusundan ha mga istasyon han Radyo Pilipinas Kalbayog, Radyo Pilipinas Sugod, ngan Radyo Pilipinas Borongan. Upod pa ha 94.9 Infinite Radio Villaba, DYRK Radyo Calgara, ngan Berada Teleradyo, ha IBC 6 han Palo. Inhijin sa Nyanugay, inian iyo. Agenda Ha-8 Year 2. Agenda Ha-8 Mines and Geosciences Bureau ginklarohan waray papaaktual na pagminahan black sand nga mabubuhat ha Macarthur Leyte. Adan report ni Ali Trias han PIA Leyte. Ginklarohan Mines and Geosciences Bureau Region 8 nga waray pa aktual nga pagminahan black sand nga ginbubuhat ha pagkenahan Macarthur Iron Projects Corporation habong tuhan Macarthur Leyte. Ang pagklaro in haluyuhan reklamohan mga molupyo nga gititikangan na ang pagmina didahan pag-abot han dambuhala nga dredger nga mag-uukad han tuna ha mining site. Sumalakan Engineer Romulo Babatugon, Chief han Mine Safety, Environment and Social Development Division han MGB-8, Care and Maintenance pala ang ginbubuhat han nasabi nga mining contractor. Ngan sigun pa iya iniin nga signon ginaandam pala ang lugar para pagmina. So as of today, they are still care and maintenance po. Yung mga tao doon, limitado. So more on safety, monitoring ng mga facility nila. So no movement, no extraction, no mining operation. Care and maintenance program po.
Hapag kay naginhulat pa nga maaprubahan han MGB Central Office ang 3-year work program han mining company nga natakna nga maaprubahan ini gikinahanglan pa nga magkumpleto han mga local requirements. Mahimuduman nga igindanghala na han mga residente irareklamo mismo kan Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga paundangon na ang pagmina ira lugar dara nga iniin nagdudurot hin pagkahibang han ira mga pakabuhi surok hin pagkaon nga nan pagkagubahan ira kalibungan. Apektado nga pagmiminahan nga barangay naglalaki pan barangay Maya, Pungon, Waray-Waray nga Romualdez, han Macarthur Leyte. Tiga nga Philippine Information Agency Leyte, ini Reyes, ini ang EU Agenda Ha-8. National Irrigation Administration ng Department of Agriculture nagpagawas han mga naging epekto han mga umhanan hagimbuhat nga inisyal nga pagtrabaho han Macarthur Iron Projects Corporation. Ari balik ki Alit Reyes han PIA Leyte para han report. Ginisa ang National Irrigation Administration ng Department of Agriculture and Rion ang alarma ha nagtitikadako nga epekto han pagmimina nga dahan ang komunidad ng mga parag-uma ha Macarthur Leyte. Usa nga press conference ginbuyagyag ni NIA-8 Legal Officer Jill Lea Adrales nga ang mga mining activities in nakahibang na ang mga irrigation system nga importante kaupay ha rice farms han lugar. Maabot sa 60 ka metros in farm gate canal nga nagsusupply hin 42 ka hektarya hin mga umhanan amoy naguba nga damo nga mga parag-uma ang apektado. Masobra na 13 ka hektarya nga farmlands ang totally mined out subayhan pagpanginanuhan niya. Tungod ini nga 60 meters nga na-damage, nagkamay-ada yung technical working group. This is composed of a representative from NIA, Irrigators Association, tapos an LGU, nagihapon ini. Ang purpose ini nga technical working group was to address the damaged canal actually. Kasi at first, ini nga damaged canal, may na talaga yung mga areas affected by the damage. And so, talinguhan na mo nini nga maka-create yung TWG para unta ito maayad. Sumala naman kan Jeneline Almeria, ang DA-RFO8 OIC Regional Technical Director for Operations, ang mga mining activities in may damaraot nga epekto ang mga agrikultura ngan kalibungan, durot han pagkarubahan topsoil, pagin kausahin babahangan, pagin limitado han pag-agihan mga parag-uma ngadtuhan ira mga tuna. While mining contributes to national economy, kaya itong mining effect na nasabi na ni MPIDC, may mga economic attributes. Now, haaton farming, ngayon haaton communities, may significant effect han mining. Ginorganisahan mga parag-uma nga nagtitikang ha mga apektado nga baryo han Maya, Pungon, Waray-Waray nga Romualdez sa Macarthur Leyte in mga gios protesta, prayer vigils, upod pa ang panawagan kay Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga magpabut nga hapagpaundang han pagmina han ira mga umhanan. Tiga nga Philippine Information Agency Leyte, Alit Reyes, CNN EU Agenda Ha-8. Libre nga medisina ilaro man kanan PhilHealth YAKAP Program matatagamtaman na Northern Samar. Ang detalye gahatag ni Eileen Diaz sa PI Northern Samar. Libre nga bulong sa ilaro mo sa niyakap nga programa sa PhilHealth pwede na matagamtaman. Dakuan kalipay nga ginanunsyo nga ginpadayaw sa namumuno sa PhilHealth sa probinsya sa Norte San Samar ang maupay nga sumat kundiin ang kada rehistrado sa yakap nga programa sa PhilHealth and pwede na makatagamtam sa libre nga PhilHealth gamot. Nasugad si Ms. Joanna Manalili, ang PhilHealth Provincial Health Insurance Officer, nga samtang nagtikaiha ang PhilHealth kundiin magsasilibrar sira sa ika-31 katuig sa Pebrero 14, nagtikadamo liwat ang programa ngan serbisyo nga ira na ipapahamtang san katawhan nga nang pinakamaupay ang libre nga bulong kundi ang kada tagsa nga miyembro sa PhilHealth nga rehistrado sa yakap nga programa makakatagamtam na sina kantidad 20,000 nga bulong para sinsayo katuig. Sa yakap, sa Northern Samar, ito pinagmamalaki natin na start na natin i-implement yung gamot na benepisyo ni PhilHealth. Si yakap dati yun yung ikonsulta na pag-usapan na natin. Yung mga preventive services na bibigay ng mga accredited yakap clinics natin, yung mga RHOs, yung mga OPD ng mga ospital natin. Naalala po natin na napag-usapan natin yung sinasabi natin 20,000
per tao, per year na allowance pagdating sa mga medicines. Iyagin pahamtang nga ang 24 nga RHU sa Northern Samar accredited na sa yakap nga programa nga karesidgon pwede na makaresita ang doktor nga ini nga bulong pwede na makuha sa accredited nga gamot pharmacy sa PhilHealth. Saya na suganiya yan 8 nga parmasya ang pwede makuha ang bulong api na sini ang parmasya sa Northern Samar Provincial Hospital ngan ira tatalinghaon nga anya tanan nga bungto magkayaon sa accredited nga parmasya para mas madali ang pagkabot sini sa mga katawhan. Dito sa Katarman madami, mga 4 or 5 siguro. And we have one in Gamay, isa sa Lawang. Ang reseta na nabibigay kasi nakukulangan ng supply. Ngayon, dahil sa gamot na programa ni PhilHealth, may mga nakalista tayong 75 medicines na pwedeng kunin natin sa gamot accredited pharmacy na libre. Bale, meron lahat ng tao, may 20,000 na allowance. Nasugad liwat si Manalili ngayon 75 nga lista sin bulong ang pwede matagamtaman depende sa panginginahanglan. Pero iyagintagan doon nga ang makaka-availa sini nga programa adto nakarehistro sa yakap ngan pwede mo makuha ang bulong bisan diin nga parte sa probinsya o sa nasod nga accredited gamot pharmacy. Ang importante lang po, magpa-register tayo sa isang yakap clinic. Kasi si yakap clinic doctor lang, yung po pwedeng gumawa ng reseta na po pwedeng i-acknowledge ni gamot pharmacy para mabigyan tayo ng libre. Hanapin nyo lang yung gamot accredited pharmacy ni PhilHealth, po pwede yung kunin doon ng libre din, yung medisina. Sa tundiri parehistado sa yakap nga programa, nasugad si Manalili nga madali la ang pagparehistro. Pagpunta mo sa mga yakap clinics, magdala ka ng pagkakakilanlan, syempre. Pag sigurado na ikaw talaga yung sinasabi mong ikaw yan. So at least meron kang ID, and they will conduct PhilHealth check utility. I-check kung ikaw talaga yon, merong facial recognition na tinatawag. Dakuan iya pasasalamat nga natuman na ini ngan siya naglalaom nga ini matagamtaman sa nga tanan nga nanginginahanglan sa bug-os nga probinsya. I think ito po yung pinaka-proud moment natin na proud kami na parte kami ng programa ni PhilHealth na kung saan we were able to give the medicines for free. Anniversary ni PhilHealth, pinapaalala namin na nandito kami to assist you pagdating sa mga health services. Let's visit our yakap clinics and let us register na para maging parte tayo. Kikang sa Philippine Information Agency, probinsya sa Norte San Samar, ini sa Aileen Alazon Diaz para sa Agenda H8. Scholarship allowance nga iba pa nga ayuda pinansyal, ilarumhan ka ng TESDA Training Support Fund, direkta na nga makakarawat han mga scholars, pinaagihan E-Wallet system han Landbank. Adi ang report ni Jasmine Kate Agosto, han PIA Leyte. Opisyal na nga kintikangan ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang pagpapadangat ng scholarship allowance kan training support fund o bulig pinansyal ngadto ang mga estudyante nga scholar sa bug-os nga probinsya han Leyte pinaagi han e-wallet system. Hapagpatuman han panuyo nga magintalwas, hapsay ngan klaro ang proseso, nakig-usa ang TESDA han Landbank of the Philippines agud direkta na ini nga makakakarawat han mga scholars. Sumalakan TESDA Leyte Provincial Director Enrique Banario kaparte ini nga inisyatibo hapagpatuman han digitalization ngan para masiguro nga magmagaan ang mga baraydan ha eskwelahan. Kun manunumduman han panahon nga waray pa e-wallet, naagi pa hahilabang nga proseso hin cash disbursement ha TESDA. This transition is not merely a change in technology, but a commitment to efficiency and effectiveness on the scholars' welfare. By digitizing the release of allowances, we ensure that scholars receive fund on time. Removing financial delays helps students maintain consistently daily attendance and focus
on mastering their chosen competencies. Ha inisyal nga implementasyon, masurba 5,000 nga IT students ang naka-enrolya na ha iba-iba nga kolehiyo nga amon siyahan nga makakabenepisyo hini nga bago nga sistema. Dako naman ang pasasalamat han mga scholar han oportunidad tikang han gobyerno. First time ko man gihapoy maka-receive and so gani nga help. As a student that encounters daily challenges in finance, in school as well, this program will be very helpful amon life. Makakagather kami hin skills gihapon para gihapon maging stable to reach our dreams as well. Di ka nga Philippine Information Agency Leyte, Jasmine K. Tagosto, ini ang new agenda haotso. PNP nagdumarahin drone patrols sa iba nga lugar han riyon. Ada ang detalye kan Sol Ararcon at PI Eastern Visayas. Banging kamunay pausan iyo nakitaan nga object o sa nga butang nga nagsalib paparay hakalarakan na naglabay nga mga adlaw. Ini aman drone nga gingamitan mga kapulisan din ni Harion 8 hayra patrol operations. Panuyo nira nga masabtan kung ano ang impact ang shoreline nga nakaapekto ha iba-iba nga partihan reyon. Ang nasabi nga drone patrol operations inagigin pamaagi para masabtan nira ang sitwasyon han iba-iba nga lugar nga madagmit matudlo kun haing good ang mga ginbabaha nga mga lugar, mga nagkaruruba nga infrastruktura nga stranded nga mga pasahero. Ipinaagihan mga aerial footages. Magiging madagmit ang koordinasyon ng mga otoridad ng mga local government units ng disaster response teams para mas masiguro ang madagmit nga pagresponde ng pag-rescue ng mga apektado nga komunidad. Naglalaom ang Police Regional Office 8 nga pinaagihin nga moderno nga teknolohiya, madagmit nga matutudlok ang mga residente nga ada kadilikaduhan nga magiging epektibo ang rescue operations. Tika nga PIE Eastern Visayas, Sol Alarcon, ini ang iyo agenda haot. Paghatagin bulig pinansyal ang mga former rebels gindumara kasumpayan Joint Council meeting ka Eastern Samar. Adan report ng PA Eastern Samar. Ginpangunahan ni Governor Ralph Vincent R.V. Vardoni ang pinakasyahan niya ng atuig na joint meeting para ang Provincial Peace and Order Council o PPOC, Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict o PTFELCEC, ng Provincial Anti-Drug Abuse Council o PADEC, yan ang Pebrero 6, 2026. Ang nasabi nga katitiro kin istoryahanan mga otoridad ang kamutangan ng seguridad han probinsya, pati ng mga nahimuhan PNP, EFP ng iba pa nga mga ahensya, ang kampanya kontra insurgency ng illegal na droga. Peace and Order Council meeting despite the weather. We are experiencing the tail end of a typhoon that is in our country. Then I think, despite these, that we are still able to pass. Sentro gihapon ang aktibidad ang formal nga pag-turnover ang bulig pinansyal at tulong ang mga former rebels o FRS. Nakakarawatan kada sa 15,000 pesos ng immediate assistance and 50,000 pesos para ni Ira Livelihood ha ilaruman Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ACLIP. Ginpahibaruliwatahan gobernador nga nag-alotar ang gobyerno probinsyal in 2 million pesos nga pundo yun ang atuig kumo counterpart ang gobyerno probinsya agon mas mapakusog pa ang suporta ang mga nagbalik loob hapiudan balaod. Damo nga salamat at ginhatag ang mabulig gobyerno magagamit namin sa pamilya makabuhi. Damo nga salamat. Gindig una na naging katirok nga magpapadayon ng strikto nga koordinasyon ng mga ahensya agod bugos nga mapuypoy ang insurgency ngan masiguro nga hirayo ka peligro ang droga ang mga estihanon. Ini nga pita din dako nga bulig agod mapabilin ang kamuryawan ha probinsya. Tika nga PIA Eastern Samar, Junard Ambel, student intern ng Eastern Samar State University, ini ang iyo agenda haods. PSA ng MCR Biliran ginpakurkusogan mobile birth registration ng mga tayaw nga barangay. Ang report ni Rodrigo Victoria ng PIA Biliran. Gipakusog sa Philippine Statistics Authority o sa mga municipal civil registrars sa probinsya sa Biliran ang kampanya alang sa Civil Registration Month karong Pebrero aron madala ang serbisyo sa rehistro sa katawan ilabi na sa mga lagyong barangay o sitio sa probinsya. Sumala kang Virgilio 5 Jr., Registration Officer 1 sa PSA Biliran sa gipahikayon nga press conference atol sa ika-36 nga pag-obserbar sa Civil Registration Month na tibok bulan sa Pebrero karong tuiga
dito sa Almeria Municipal Conference Hall natong Enero 30, daghan paghapon ang mga Biliran nga walay birth certificate na importante sa pag-avail sa serbisyong panglawas, edukasyon o benepisyo sa gobyerno. Unfortunately, in the province of Biliran, there are still a number of people who don't have birth certificates. So ngayon pa lang, I am encouraging all of you present physically here and to those watching us from the live na dapat po tulungan niyo po kami i-campaign na lahat po tayo ay magkaroon ng mga birth certificates. Kasi po ito po ang nagpapatunay na tayo ay isang Pilipino, na tayo ay, at ito po ang nagsisilbing gateway natin sa mga rights and privileges na pwedeng ma-experience ng isang tao kapag may birth certificate. Sa lungsod sa Kabukayan, gilunsad ang programang Rehistro Mo Iduol Ko. Din ang opisina sa Municipal Civil Registrar moadto mismo sa laging sityos aron marehistro ang mga walay birth certificate, nakip na ang senior citizens, PWDs, solo parents o kabus nga pamilya. Gisiguro usab ang digital archiving sa civil registry records aron mapanibdan batok sa kadaot tungod sa kalamidad. Last January 13, I submitted a draft resolution to SB Kabukayan for a project initiated by the Office of the Civil Registrar through resolution number 2026 OSB 119. It's a resolution for the conduct of mobile birth registration by the Office of the Municipal Civil Registrar, LGU Kabukayan Biliran, to far-flung areas in the municipality to provide easy access of birth registration to senior citizens, persons with disability, children of solo parents, and indigent citizens of the municipality. Yung title po ng programa is Rehistro Mo Iduol Ko, or ang rehistro mo ilalapit ko. Kalakip sa mga kalihukang ipahigayon kasumpay sa pag-obserbar sa ika-36 ng Civil Registration Month sa tibok bulan sa Pebrero, mao ang synchronized hanging of streamers kauban sa gipahigayon nga CRM province-wide caravan, local civil registry officers quiz, feeding program, mangrove planting, kasalan ng bayan, pre-issuance sa birth o marriage certificates, ilabina sa mga senior citizens, mobile registration sa barangay o mga symposium o information campaign sa eskwelahan o komunidad. Gikan sa Philippine Information Agency Biliran, Rodrigo Victoria, kini ang inyong agenda haotso. Provincial PSA ngan mga local civil registrar sa Southern Leyte naghatag hin mga live birth certificates sa mga kabataan. Ang report igahatag ni Bong Pedalino, han PAA Southern Leyte. Pipila ka mga kabataang tinunan sa elementarya sa siyudad sa Maasin o lungsod sa Makrohon ning Lalawigan ang nakaanggon og mga certificates of live birth nga gimantala na sa security paper kung sikpa. Kini nahimo human ang probinsyal nga buhatan sa Philippine Statistics Authority ug ang Association of Civil Registrars in Southern Leyte, ACRI-SL, nagpahigayon ng proyekto pagpanghatag sa maong mga dokumento isip kabahin sa pagsaulog sa ika-36 ka tuig nga Civil Registration Month karong bulana sa Pebrero 2026. Ikatulo na karon ka tuig nga kini gihimo. Tagurha ka LGU makapahimo sa maong proyekto. Diin sa unang tuig, tag napulo lang kabata kada LGU. Sumala pa ni Eutimio Libado Jr., Provincial Head sa PSA. Apan gidugangan kini sa miyaging tuig og sa karong tuiga, tag 20 na ka batang beneficiary ang matag LGU. Si Libado nagkanayon diyang nahinabi ni Luloy Salazar sa PIA. Karong tuiga, ang mga beneficiary sa libreng SIGPA printed birth certificates mao ang mga kabataan sa Makrohon District Grade School sa lungsod sa Makrohon ug duha ka elementaryang eskwelahan sa Dakbayan sa Maasin, ang Maasin Central School ug Tomas Opos. Ang gining gipang awardan karon in relation sa celebration sa 36 Civil Registration Month. Every year magpili mi og LGU nga mag-host sa launching
So kanang LGU duha man na permanente kada tuig. So every LGU na ay 20 ka beneficiary. Oo. Ang ilang gikuan sa association, ang nag-fund ani is the Association of Civil Register in Southern Leyte, ug Agrarian. Sila ang nag-fund ani. Lain pa nga tumong sa maong kalihukan, mao ang pagsabwag sa katawan og kaalam, pamatyag og kahibalo. Unsa ka mahinungdanon ang civil registration. Ang birth certificate nga naay security paper, konsikpa, usa ka dokumento nga lisod mapiki og giila kini sa national o international nga level. Dugang pamahayag ni Eutimio Libado Jr., Chief Statistical Specialist sa Provincial. Ang SICPA nato is siya kanang gi-acceptar sa internationally o national. While ang sa local civil registrar, wa man siya security picture, expose siya sa tampering. Pwede siya ma-correct bisag dili sa base sa ilang civil registry book dito. Pwede baguhon. Oo. So considered siyang SICPA international. Gikan sa PIE Southern Leyte, Mong Pidalino alang sa Agenda Ha-Utso. Pagsalinorogan National Arts Month formal na ginabrihan sa Samar. Adan ditalikan April Joy Basierto and NWSSU intern han PIE Samar. Formal na ginabrihan ng Samar Provincial Tourism, Culture and the Arts Office ang usa ka semana nga pagsalinurog ha National Arts Month nga may tema nga ani ng sining katotohanan at giting. I would like to welcome you all to the National Arts Month celebration of the province of Samar. This is one of the most anticipated events of the province of Samar. Tikang ikasiyam tutob ika-13 Pebrero, inmeda iba-ibang aktibidad nga pagdudumaraon sugad han art exhibit para han katapusan nga mga entries han Viva Exxon Binyal Art Stop para han mga estudyante nga magturudto. Upod gihapon ang mga aktibidad ang charcoal sketching and drawing, mga workshop sugad han kurat sa dance, crocheting, siday writing and performance poetry write shop. Isa po siya sa nakakatulong dahil yon na parang nabibigyan ng pansin ang mga artists katulad ko sa pagsiselebrar ng month na to, like this National Arts Month. So I feel like I'm being privileged to be part of this event that being celebrate the National Arts Month. Pagdudumaraon niya na nga Biyernes, ika-13 Pebrero, ang culminating activity para iparaw ang performances ng workshop han mga partisipante. Ini nga aktibidad inusa nga paningkamot han National Commission for Culture and the Arts o NCCA, kaupod ang probinsya han Samar nga magpreserbar nga magpasamak ang Filipino arts ngan heritage. Pikang PIA Samar, April Joy Basierto, NWSSU intern, ini iyo agenda ha-utso. Ratsada Balita! Hatong Ratsada Balita yan na. Pagpadigon han waray nga pingulungan nga broadcast sa digital media, igindudusuhan UP Leyte Samar Heritage Center. Tacloban City Deputy Division papahalawigon pa nagbukasiya kontra teenage pregnancy. Libre nga pangonsulta ang mga estudyante iginopeser han Deputy Syudad han Tacloban. Inflation rate han sinirangang Visayas umalsa nga daha 2.5% ang bulan han Enero. Ini nga niba pa nga mga ratsada yung balita masunod na. Ratsada Balita! Ginaghatan University of the Philippines Tacloban Campus ang mga media practitioners, non-government information officers, na sigurado ng tamang nga paggamitan minaray nga lingwahe, ha-broadcast na iba pa nga digital platforms, hapagdusoy ni epektibo nga komunikasyon, na nagud mapreserba ang cultural identity kumo mga waray. Kintagan doon ang UP Leyte Samar Heritage Center ngan mga broadcaster ngan mga government information officers in may ada panguna papel pagpahurmahan pagintindihan publiko ngan paggamitan ninaknan.
Nakita luwat nira nga andi rin sakto nga gramatika, di resto nga pagluwas, nga sobrang pagsagol ng mga inaknan, mahimo magresulta in kaworok ng pagpaluya ang integridad ng lokal nga waray nga inaknan. Sumalakan UP Assistant Professor ng LSCH Director Antonino De Vera kan winaray nga yaknan may ad importante nga papel a cultural identity ng community engagement na aton rehiyon. Ang aktibidad nga ginumaran LCH kumukapartin ira ka 30 nga selebrasyon han anibersaryo ay nakatutok han responsibilidad han mga media practitioners hapag gamitan lokal nga inaknan hininsakto may respeto nga epektibo abot nga ang pagbabago nga panedukasyon kan media nga talanawon. Tika nga Philippine Information Agency Leyte, para haratsada balita, inihi Maria Cristal Reposar, intern ng Philippine Information Agency Leyte. Ini ang iyo, Adja Daha 8. Ratsada Balita! Nagsadang Department of Education Tacloban City Division nga igpapadayon ang IRA Adolescent Health Awareness Campaign matapos makita ang paghamubuhan mga nahipatil nga cause and teenage pregnancy han nakalabay nga tuig. Base hatalan ng City DepEd Division, umubos di kang 45, nagtuhadusin na lang ang mga kaso ng teenage pregnancy ang mga eskwelahan ng syudad. Sumalakan Riza Diliva ang City Division Nurse nga inidara nagihapon ang ira mas pinahugot nga advokasya ang adolescent health and development kundi gintatagan hin age and development appropriate nga mga pag-aram at ton mga estudyante kabahin na reproductive health ng kabug-usan nga pagtimang nohan panlawas. Dako gihapon nga papel ang king kakaptanan mga kaganak kapag giyang ang mahirayo ang ira mga bata ang maaga nga pagbuburod ng iba pa nga mga bisyo. Sanglit, gimpapahuruhugot pa han City DepEd Division ng ira koordinasyon ng pakigsumpayan ng mga kaganak. Tikang nga Philippine Information Agency Leyte para haratsada balita. Inihi John Lydia Costa, Leyte College's intern ng Philippine Information Agency Leyte. Ini ang iyo Agenda Ha 8. Ratsada Balita! Ginuopresar ang Tacloban City DepEd Division ha mga estudyante han iba-iba nga eskwelahan ng syudad ang YAKAP Consulta Program kumubaton na panginahanglan ng serbisyo panlawas han mga batan-on. Hapakig-usa ang Department of Health, PhilHealth nga City Health Office ang Tacloban na ihahatag ang programa and medical services sugaran check-up, laboratory test, libre nga medisina nga mental health services para han mga estudyante. Sumalakang Risa de Leva, City Division Nurse ang Tacloban City DepEd Division, panuyuhan programa nga masiguro nga magpabilin nga himsog ngan alerto ang mga estudyante ha ira mga aktibidad ha eskwelahan. Dapat mabisit na po kita yung nga facilities because this is a primary care clinic. Maabot na ha 80% nahan mga estudyante ang natagan nahan YAKAP Consultation Service. Tika nga Philippine Information Agency Leyte para han Ratsada Balita. Inihi Maria Elaine Herbacio, BIPSU intern ng Philippine Information Agency Leyte. Ini ang iyo. Agenda Ha 8. Ratsada Balita! Sa pinakabago nga report ng PSA, ang inflation rate ng Sinirangan Visayas sumitaas nga to 2.5% yan nga Enero 2026. Masitaas ini kontra han 2.0 inflation rate han bugos nga nasod pareho nga tuig. Sumalakan May Almonte, Chief Statistical Specialist ng PSA 8, ang 2.5% inflation rate sulod paghihapon ang inflation target nga 2% nga to 4% subay ang Regional Development Plan. Gindugang pa ni Almonte na may ada negatibo o nga epekto ha ekonomiya kung maubos o maglahos ang inflation rate han target. Siguro because the consuming capability of the ordinary people, they were able to consume or to buy their basic goods and services. Normal na ang ating economic activity. So healthy siya on the consumer side and healthy also for the business sector side. So yun yung po ang kagandahan ng ating 2.5. We are within the target of the Regional Development Plan na 2% to 4%. Ang paghitaas ng inflation rate han riyon han yan nga January 2026, indarahan paghitaas ng inflation han pagkaon ng alcoholic drinks nga umabot ha 2.7%. Kanan paghitaas gihapon han housing, tubig, kuryente, gas ngan iba pa nga fuels nga umabot ha 4.5%.
Tikang Philippine Information Agency Leyte para Haratsada Balita, Inihiden Rose Pineda, Pipsu Intern han Philippine Information Agency Leyte. Inian iyo, Agenda Ha-8. Kalsada Balita! Dakong apekto ha rice production han Leyte ang sunod-sunod nga uuran durot han shear line ngan maraot nga panahon. Sumala kan Francis Rosaroso, Chief han Agribusiness and Marketing Assistance Division ng Department of Agriculture Region 8, umubos tika nga 4.70 metriko tonelada nga tuha 4.06 metriko tonelada ani nga humay dida katapusan han tuig 2025. Hapaday nga pag-uuran pagtamakyan niya na nga bago nga tuig, ginbana-bana nga mas maapektuhan pa ang harvest season niya na nga Marso. Ang kontramunggod natin talaga ang panahon. So that's why we try to adjust ang planting calendar. Yan ang takda, yan ang mga panahon. Aram na kita nga, di lang ito bulan November or December. That's the height ng aton series nating incidents. No? So gina-adjust ito natin na di rin naman matuman niya na ang mga planting season. Haluyuhin ni ginpapatapod han mga may dasada nga supplyhin bugas han probinsya, haluyuhan padbulka sa hanban han imported rice didahan Setyembre 2025. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte para Haratsada Balita. Ini Krisha mga poro, Bipsu Intern. Ini ang iyo, Agenda Ha-8. Kalsada Balita! Utro nga gintagan hindoon ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ng Tacloban ang aludayday bahin ng pagpagawasan mga executive order ngan iba pa nga mga issuances sa takna himbagyo o maraot na panahon. Ginklaro ni CDRMO Head Ildebrando Bernadas nga ang tanan nga mga EO nga pagpasuspendehin klase o opisina darahin maraot nga panahon in nakabase ha mga official bulletin nga ginpapagawas sa National Weather Bureau nga mga beripikado nga report tikang ha Barangay Disaster Risk Reduction and Management Councils. I do not recommend suspension of classes kung waray critical flooding, kung yellow warning, itong rainfall advisory, schools division superintendent must assess situations in schools, and if ever there are schools affected like flooded schools or way to the schools are flooded, they have to talk it out with the local chief executive to ask or recommend suspension of classes in that particular school. Habahin han DepEd ini in may daklaro nga guideline nga ginsusunod kapag suspindihan klase hilabi kon may ada na nay pagawas nga orange or red rainfall warning. Samtang ha colleges ngan universidad, an pamunuan han kolehiyo o universidad, amo an may ada agahom pagsuspindihan klase. Tikang nga Philippine Information Agency Leyte para Haratsada Balita, ini Lyra Delina, isu intern han Philippine Information Agency Leyte. Ini ang iyo, Agenda Ha-8. News and Information Center! Ang News and Information Center, PBBM, igin pahirani ang trabaho, paghagid ang mga magtatrabaho, pinaagyan TESDA skills, passport app, tigang ang News and Information Center, adin ni Lupido, had PIA Eastern Visayas. News and Information Center! Sumat nasyonal, ginlansar ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr., hadi palamaiha ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Skills Passport Mobile Application, usa nga bago nga digital tool nga ginhimo para mas madali ang pag-akses sa mga Pilipino sa teknikal nga edukasyon, paghagid ngan oportunidad sa trabaho. Hapaglunsad ang mobile app ginpatapod ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga iyapadayon niya pahaluagon ang iya administrasyon ang mga scholarship nga skills training programs ngan ini engine pamatud-an han pag-alutaga in haros 20 milyon pesos hatista na 2026 ang pinakadako nga budget sa kasaysayan han ahensya. Pamamagitan ng TESDA Skills Passport Mobile Application, may all-in-one na digital platform na tayo. Dito makikita ninyo ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa TESDA trainees, scholarship, employment opportunities, TESDA accredited training institution, at TESDA online training courses. Palalakasin din namin ang pagsulong ng skills development ng bawat mamamayang Pilipino. Sabay-sabay po tayong kumilos para sa bagong Pilipinas kung saan bawat Pilipino ay may kaalaman, may kakayahan
at may kabuhat. Pinaagyan TESDA Skills Passport mobile app ang mga magamit hiniin pwede magplanuhan ira training, mag-aram online yan mag-apply para ha mga scholarship gamit ang usala nga platform. Dugang pa ni Presidente nga igindugang ha app an AI assistant agud makabulig ha mga pakiana anuman nga oras. Gumagawa po tayo ng digital resume at gumagawa po tayo ng alignment with DepEd and CHED para maging mas malinaw po kung saan anong level ang ating mga training at anong klaseng trabaho po ang makukuha natin pagkatapos. Ginsiguro ni Presidente Marcos sa publiko nga talwas ang TESDA Skills Passport mobile app nga protektado ang tanan nga data nga credential han mga magamit kini nga app. Tika ang News and Information Center han PIE Eastern Visayas ini hinil dalit lupido nga ini ang iyo agenda ha 8. Update sa mga proyekto, programa ng aktibidades tikang ha mga magkalain-lain nga ahensyahan gobyerno. Iyo may babatian ha kaagiyo ha agenda ha 8. Kaagiyo ha agenda ha 8. Usa nga grupo ng mga benepisyari in reforma agraryo hatay aw nga lugar han motso nga probinsya ng Samar ang ginlalauman nga mauswag an era pakabuhi paghimuhin oring habulig ang Department of Agrarian Reform o kun DAR ngan Department of Trade and Industry o kun DTI. Pag-abot han duha ka unit hin charcoal briquette machine na barangay Kalapi habungtuhan Mutyong ha probinsya ng Samar ikinalipay inihan mga miyembro han Kalapi Irrigators Agrarian Reform Cooperative. Sumalahaira maaakos na nira ihatag ang kadamuhin order hin oring hadton mga nakaprubar na paggamit hini nga era produkto. Dakoit akong pasalamat nga may dala kay machine. Siguro mapapadali na itamon trabahoon. Para hawaray pa makaprubar paggamit hini nga klase hin oring iginusumat ni Joel Kabangbang, business manager han nasabi nga kooperatiba ang pagkakaiba hini han naaraan naton nga oring. Una-una ini nga oring is briquette. Una-una class 9 pamati yun, charcoal briquette. So din pag nga oring ang classic na oring nga magkuka nga kahoy tas opo. Pero din pag nga ito nga briquette charcoal briquette. Amo ini tit itsura baga-bagay at tableya. Kasi ini nga oring an 1 kilo mo makaluto ka linaga Tinoo mo sumba ka pa kasi maabot hiyahin 4 to 5 hours at kita nga 1 kilo. Mismo Samar Provincial Agrarian Reform Program Officer o Parpo Segundino Pagliawan ang nagdarahini nga mga makina ngadto barangay Kalapi usa nga tayaw nga lugar nga gintutuuhan anay ginkukutahan hin mga rebelde. Ini nga katitirok naton amon sinisiring turnover han aton ikipahi nga adi or equipment nga adi parahan pagluto or paghimuhan kuan. Dirigan nga paghimo kay hinimo naman circle na magidaan. Oo. Pag proseso nala nga magin malidong hiya. Ini nga duha nga makina nga pinondohan na ilaro man Sustainable and Resilient Agrarian Reform Community o kun SURE ARC nga programahan darin nagkakantidad in 300,060 ka pesos. Samtang ang DTI naman pinaagi kan Sajiktan ang naghag-id hini nga grupo han bag-o ngan malaksi nga pamaagi paghimuhin oring gamit ang mga moderno nga mga makinarya. Kay para ini iyo diri ni para amon pero diri ini hiya magiging asinsado kung diri ka mo liwat magtutuhay. O trungko kinahanglan permi may buroblig. Ginlalauman nga dako ang maibubulig hini nga aktibidad ha End Local Communist Armed Conflict o kun LCAC nga inisyatibohan gobyerno. Kay mentras naguhulat han katgarab may da ginkakakitaan ang mga mulupyo. Tiga nga Department of Agrarian Reform ini Jose Alfred Soria an iyo kaagiyo ha agenda ha 8. Istorya Panlawas. Magpapadangat ang mga bagong impormasyon nga nakakaapekto han kahimsog hanaton Panlawas. Istorya Panlawas. Mga impormasyon ha mga tambal o paglikay han mga magkalain-lain nga mga sakit nga nakakabalaong ha panlawas ang mga tao. Iyo may babatian ha Istorya Panlawas. Istorya Panlawas, masunod na!
Mayong oras mga kaigsunan sa karong edisyong Storyang Panlawas atong isgutan seasonal flu o subclub K sa Influenza 8. Ako si Carl John Vilespino. Nagdala kini og kabalaka sa publiko tungod sa posibilidad nga mas madaghan ang matakdan. Busa, ang Department of Health nagpadayon sa monitoring ug preventive measures aron mapugnan ang pagkatakod sa Pilipinas. Ako si John Aaron Tambis. Mayong adlaw Pilipinas, padayon ginamonitor sa Department of Health ang kahimtang sa seasonal flu sa nasod. Kilabi na karon tig-ulan ug bugnaw na panahon. Ito mausag ang balita bahin sa ginatawag na super flu o subclub K sa Influenza A mao nga posibleng hinungdan sa pagtaas sa kaso sa flu sa pipila ka lugar. Sumala sa DOH kini na usa ka variant influenza A kabahin gihapon sa naanda na seasonal flu o bagong virus. Wala pa ebidensya na mas grabe o mas makamatay kini kumpara sa ordinaryong flu apan mas dali kini mukatag. Ang super flu nakita sa daghang nasod lakip sa Asia, Europe ug North America. Pinaagi sa routine flu surveillance. Nabagsaka sa mga kaso naglakit sa panahong kadaghan biyahe ug mas daghang tapok sa mga tao, labi na ang tuman pagluag sa health restrictions. Sa Pilipinas, sumala sa DOH, wala pa gi-report nga talagsaon o grabe nga outbreak na gikan sa super flu. Ang kasamtangang flu activity na agyapon sulod sa gipinaabot nga seasonal level. Apan padayon gihapon ang monitoring sa mga health authority para mapugnan ang kalit nga pagsaka sa kaso. Ang mga sintomas sa super flu pareho ordinaryong flu, hilanat, ubo, sipon, sakit sa tutunlan, sakit sa lawas o kakapoy. Sa mga bata, tigulang buntis ug may adunay daan na balatian, mas labong risgo sa mga komplikasyon sama sa pulmonya. Ginaauhag sa DOH ang publiko nga dili mahadlok apan magmatngon. Magpadayon sa hustong hygiene ug magpatingin dayon sa health worker kung mo grabe ang hilanat o ubo o lisod ang pagginhawag. Aron malikayan ang pagkatakod, girekomenda ang kanunay nga paghugas sa kamot, pagtaklob sa baba ug ilong kung maubo o mabahing, pagsulob og mask kung adunay sintomas ug pagpabilin sa balay kung masakiton. Ang DOH usab nag-ahag sa publiko nga magpa-flu vaccine ilabi na sa senior citizens, mga bata, buntis ug mga adunay chronic illness tungod kay kini makatabang sa pagpanalipod batok sa grabe nga sintomas ug komplikasyon. Sumala sa World Health Organization o DOH, ang tumpak nga impormasyon, disiplina sa panglawas ug kooperasyon sa publiko mao gihapon ang labing epektibong agi aron mapugnan ang pagkatakod sa flu ug mapanalitdan ang komunidad. Padayon nga magmonitor ang health authorities sa kahimtang sa flu sa Pilipinas ug maghatag og updates kung adunay kalambuan. Dapat healthy para happy. Gikan sa Philippine Information Agency Leyte, kini si John Aaron Tambis. Ako naman si Carl John Vilespino para sa Storyang Panlawas. Kini ang inyong agenda utso. Chika, Torrelia, nagibaba din nga agenda 8. Maupay nga oras sa mga kasangkayan. Kumusta ang iyong naglabay nga semana? Kinaot unta ito was fun and exciting. Sampangay na niluwat ako magpapadangat chika, Torrelia, nga iba pa para iyo kaningawan. Sisgutan tayo na ang usahan pinakasikat nga sports din sa Pilipinas ang basketball. Bisan hangin iskina kundi man nga barangay, makikita natin ang mulay nga basketball. May basketball para kalalakinan, kababayinan, kabataan, mga diri na bata, ang bisan nga ni mga kabayotan. Makikita na gihapon, nagpapauruntolhan bola ng mga basketballan. Darahan kasi ating nga sports, ang pagbiling bago nga mga talents nga basketball players, inaato na halibelhan mga barangay, inaagihan grassroots sports, natatagan ng oportunidad at mga kabataan may pakita ng ira talento kutobhan national ng international stage. Sa linda ko nga dungog parang sudadhan Tacloban ang panagbalay hinihan National Basketball Training Center Visayas Regional Championship yun ang February 11 to 14, 2026. Ang National Basketball Training Center inusa nga ginorganisa nga grassroots program maging kikilalahan sa mahang basketball Pilipinas na naghihingita makadevelop yung mga batanon ng mga basketballista nga titikang mga probinsya. For lo menos 16 nga mga teams
Nagtitikang iba-iba nga panig ha Visayas. Amo ang makaniha Tacloban agud magpaisen-isen ha basketball ngan kundiin ang top 4 nga magdadaog in makakagmulay ha national level dito mismo ha SM MOA Arena. Ang Visayas led qualifiers ni nagtitikang ha mga probinsya ng syudad ha Naglan, Antique, Bacolod, Bohol, Cebu, Dumaguete, Eastern Samar, Guimaras, Ormoc City, Palawan ng Biliran. Diri mapaurhi ang sunadhan Tacloban, may aday ni duha ka teams nga mga panta, hini nga torneo. Sumalakan Marisa Altamirano, Head for Operations and NBTC, padayon nga nagtitikada mo ang ihap ang mga grupo ng organisasyon ang nabulighan mga NBTC tournaments darahan maupay nga mga oportunidad nga niyahatag hini ang mga atleta. Ang pinaka-focus po namin sa NBTC is holding character. That is why every time I brief the players coming in, we always remind them, more than the winning of the game, we'd like to see your character, not only on the court but out of the court. That means from the time that you arrive, from the time you are billeted, the way you respect the billeting facilities to the venues, the way you dress yourself, the way you act, and then going to the venues. That is the first and primary focus of NBTC. Samtang ang basketball ay nagpapabiling ng pinakasikat na sport ang nasod. Ang mga stakeholders inatuod nga ang padayon nga pamuhunan ang grassroots development hindi nila nakakapahitaas ang levelhan pagmulay ang bugos nga nasod kundi makakahatag gihapon ng inspirasyon ang masunod nga henerasyon in mga atleta nga magre-representar ang Pilipinas apan kalibutan nga entablado. Kung pirmi daw ang stress sa trabaho, ang mga kausaha trabaho o ang life in general, waray sama itusahay pag-relax, enjoy, and take a break. Tara, basketball kita mga pre. Samtang pandamang tumutok din para mga impormasyon na nakakaliaw. Ako si Rod Brian Gimba para Chika Trivia. Ngan iba pa, ini ang iyo Agenda 8. FYI, for your information. Maupay nga oras mga kasangkayan. Ako si Pamela Filiportes, ini ang pinakasyahan nga edisyon, hini nga pinakabago nga segment ha Agenda ha 8. Dinhi ha segment kan for your information aton hihimayon ang mga aluday-day nga detalye ha mga importante nga balaod nga ginpapatuman had gobyerno. Importante nga kita ang may giya agud mas maintindihan ang panuyong hini nga mga balaod. Ako si Feby Dinalo. Ang pagmina amo ang pagkuhahin mga mineral tikang hatuna. Ha Pilipinas, importante ang pagmimina kay naghahatag ini ang mga materyales nga ginagamit kada adlaw. Ngan naghahatag gihapon hin trabaho hadamo nga mga tao. Kundi rin husto ang pagmina, mahimo ini makadaot ha kagurangan, mga salog ngan mga komunidad. Tungod ini iginpasa ang gobyerno ang Republic Act 7942 nga kilala gihapon nga Philippine Mining Act of 1995. Amo ini ang balaod nga nagkikiya kung paunan o angay buhaton ang pagmimina hanasod. Panuyo hini nga magamit ang natural nga mga karikuhan samtang ginpapanalipdan ang kalibungan nga ng mga tao nga apektado han pagmimina. Ilarom han RA 7942, kinahanglan sumunod ang mga kumpanya han mga regulasyon para kalibungan. Upod na ang pag-ayo han mga lugar nga nadaot han pagmimina. Kinahanglan liwat hira magkuha hin mga permiso antes magmina ngan respetuhon ang mga katungod han mga komunidad. Upod na mga tuminungnong. Ginbabantayan han gobyerno ang mga operasyon ha pagmina para masiguro nga talwas ngan husto ang pagdumara hini. Importante ini nga balaod kay nakakabulig ini ha pagpanalipod han aton kalibungan samtang ginpapaduso ang kauswagon han nasod. Nagpapainumdom ini ha aton nya ang pag-uswag diri angay maging hakadaot han kinaiya nga mga tao.
magin mabinantayon ngan hibaroi ang mga balaod nga nagpapanalipod han iyo komunidad. Ang responsable nga pagmimina nagtitikang hamay ada impormasyon nga mga tuminongnong. For the love of law and public service, ako ay Pamela Villacortes. Ngan ako naman ni Feby Denalo, LNU intern sa Philippine Information Agency, Eastern Visayas. FYI, for your information, ini ang iyo agenda ha 8. Sumat panahon! May ada tulong nga coding system ang pag-asa sa pagpagawasin mga rainfall warning. Ini amo ang red rainfall, orange rainfall, ngan yellow rainfall. Ang yellow rainfall in makusog ngadto ang makusog-kusog nga pag-uran kan madalumdom man kalangitan hasolo din usak nga daha 2 ka oras. Kini nga estado ginasasagdan pagbantay ngan bangin makumusog an uran ngan magin hinungdan hin pagbaha. Ang sunod amo ang orange rainfall kundiin makusog an uran ngan pira ka oras nga waray hunong nga pagpupuros. Dinhi ang sagdahan pag-asa amon paginalirto ha pagitaas sa tubig. Pagbaha nga paghumok hantuna. Ani katulo amo ang red rainfall warning. Ini nga klase ang pag-uuran ang nagahatag gindako nga risgo ang mga propiedad nga kinabuhi. Ini nga level hinpahimatngon pinahanglan na ang dayon nga pagbakwit ngadto ha mas talwas nga lugar. Mano pa man ang rainfall warning nga ipagawas pinahanglan ang pagiging alerto nga mapinantayon. Di nga Weather Bureau ang Philippine Information Agency Eastern Visayas. Ini Herobin Miñano. Ini ang iyo agenda ha 8. Editorial! Yan nga panahon ang connection ng internet ng signal at telepono hindi rila kapritso kundi panguna nga panginahanglan han nga tanan nga mga Pilipino. Tika nga edukasyon, negosyo, kuto ba komunikasyon na pamilya nga komunidad malinaw nga diri sagang nga atula ha mga syudad ang may ada signal. Darahinig ang programa ang Department of Information and Communications Technology nga Zero Dead Spot in mahinungdanon nga pitad agud masigurado nga tanan nga Pilipino di man nga parte nasod in may ada katatapuran nga signal. Panuyo han Zero Dead Spot nga tanggalon ang mga lugar nga waray signal ha mobile nga internet ilabi na ang mga tayaw ngan kablas nga mga barangay. Karoy sigon bisan nga mga kabugkiran ngan higrayo nga mga barangay ngan waray signal in pwede na makatawag magpadarahin mensahe ngan gumamit hin mga serbisyo online ha gobyerno man ngan ha negosyo. Ini nga pitad in makakaiban han digital divide habot nga han mga naguukoy ha syudad ngan mga tayaw nga lugar ngan masisiguro nga waray Pilipino ang mahibabayaan han madagmit nga dalagan ng impormasyon ngan teknolohiya. Haluyo nga bahin importante liwat nga taganin doon ang eksakto ngan abre nga paagi pagpatuman han programa. Ini hindi rila kutob ha pagtindog hin mga cell towers ngan pagbutang hin mga network equipment kundi kinahanglan gihapon ang tama nga plano panginano ngan pagburublig han nga tanan nga maging hapsay ini ngan igpatuman. Ini nga paagi masisiguro nga epektibo ang serbisyo ngan tinuod nga makakatagamtam ang nga tanan hini nga proyekto. Labot ang aspeto ng teknolohiya ang Zero Dead Spot in magiging dako nga amot ha pagdukwag hanaton sosyedad ngan ekonomiya. Mas magiging madagmit ang pagtutdo ang mga estudyante ilabi na aton mga naguukoy ha mga tayaw nga mga lugar. Mas madagmit nga transaksyon ha negosyo ngan epektibo nga komunikasyon ha oras hin peligro ngan emergency. Ini nga programa in panuyo nga maging patas ang oportunidad ha impormasyon ng serbisyo han kadatag sa Pilipino. Ang Zero Dead Spot hindi nila proyekto han DICT kundi usa nga paagi para maging kaparte ang tanan para han mas progresibo nga Pilipinas. Iging papakita hini nga ang kabug-usan nga komunikasyon nga impormasyon in katungod han nga tanan. Mag-urong man, magturotdo, estudyante, negosyante nga bisan hinuman mahigayon nga maging konektado nga diri nahibabayaan. Para ang editorial, ako si Rayat Arinto, NIA Agenda ha 8. Iyo pala himbatian ang pinakori nga impormasyon ngan solusyon. Sugad man mga programahan gobyerno nga nakakabenepisyohan mulupyo. Damang salamat ang iyo pag-upod hamon hini nga edisyon. Kami magpapabilin nga ada sentro han mga balita nga naksyon parang katawhan han rehiyon. Hasta sunod nga gayon. Ini ang iyo Agenda 8 Year 2. Agenda House.
Salamat haniyo pakigurusa ha agenda haos ang programa nga nakatutok ha mga balita, impormasyon, ngan solusyon kasugbong ang gobyerno para ha kauswagan han panginabuhi han mga mulupyo. Tubtog ha sunod ngayon Eastern Visayas. Habahong Pilipinas! Ini ang iyo agenda.